Nag-upload na ka pa. Wala pa. Dengan mo mag-upload kasi kay nga ang adlaw. Wala ba yung video? Sa mga na istorya naman to ni Modi. Istorya gihapon di ha. O sa yung istorya. Masing iba. Ada yun. Mga kung igo ng igo pa rin ko ninyo. Di ba? Ibo si Ibo. Diba? Diba? Asan ito bawal mga kwanbag ng dumong-dumong-dumong? Grabe mo nga iba tapos ako galit. Panira ah. Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat. So si Saysay, nag-eskwela na siya balik. Nagkuan siya para makahabol siya sa ilang immersion. Kaya ang ilang immersion 10 days man na ika 6 days karon na nagkuan na siya, nagsugod na siya kaganiha kay para nga gamay-gamay na lang iyahang apasunon, 5 days na lang din yang apasunon sa ilahang immersion. Nya kita karon ang bantay sa tong kuan sa tong bata, sa tong apo. Nya kay si Saysay po nag immersion dan haraman siya sa balinguan. Naganiha pag udto, kapag uli lang sa udto kay para makaapadidi ang bata. Na ako lang gipalitan sa pacifier kay para pag gisong niya na katong pacifier mo akong kuan na naglakaw siya mga alas 9 na masyurto alas 8 na masyurto kapin hapit na alas 9. Naguli po din siya mga alas 11. Mayo pod gani ang bata kay wa pod nagsige alingasa. Nya si Riri pod nakauli ni siya kay ganiha grabe ka kusog sa uwan na danlog man lagi nanguli sila kay basing unyag kuan ang kabaw kay tungod sa kadanlog mo nang niuli sila. Amoy akong kauban din karon. Unya kagahapon na ako'y na-receive nga parcel di agi kani kang ma'am para daw ni kang Baby Richmond. Daghan jud kayong salamat ma'am sa imong ihatag sa amo Nya ganihapon mga alas mga alas 12 naman siguro to. Di ay isa pod ka parcel nga naabot. So ato ning i-unboxing karon guys. Kay para atong kuan og daghan kayong salamat ma'am sa imong gihatag. Dagta mag-unboxing sa sulod. Ang bata og gibuhian na niya iyang pacifier niya. Sige na siya sige na siya lihok-lihok. Patutoy na ko siya daan og daghan. Patutoyan na daan say. Ayun. Gipabilinan sa iyang baon. Ato ning kuanon para ato ning maablihan ang atong parcel gikan ni ma'am. Og daghan jud kayong salamat ma'am sa imong gihatag nga blessing sa amo sa among tanan. Daghan kayong salamat. Ato bata diya ala. Buhian niya yung pacifier. Sa ni sulod sa baso. Kaya natulog man na siya. Nagsabot po ang bata nga iyang mama na wala iyang mama na dili magbihib ikaw dan ha ako kaluoy ba ayos kaluoy ba wala iyang mama ayos magbihib ikaw ha dili ka maghilak-hilak ha kay walay didi ni mamay ha walay didi ha kay si mama nag-school pa ha tulog na ikaw dan ha. Uyag po ang bata, wapod siya nagkuan nga. Wapod siya naghilak-hilak nga, waday yang inahan. Sabot po siya nga, waday yang inahan. Sa una pagdidi nga, waday yang inahan. Wapod siya naghilak-hilak po. Ato ning ikuan para ato ni ma-unboxing ang ato ang parcel nga naabot di ka ni ma'am. Daghang kaayong salamat ma'am sa imuhang ihatag nga blessings. Kani para manikay Baby Richmond. So kani atong unahon sa pag-abli ang kani ang sa silupin. Daghan jud kayong salamat ma'am ug sa tanan-tanan na nag-share ng blessing sa amo. Daghan kayong salamat. Nanara dira kay nato ipaubos atong kamera kay basi makita na to. Paligya hala ka wow. Thank you kayo ma'am sa imong hindi padala. Para niya siya siguro sa kanaang belt na Ranila.
Hala, nanay Pranila, dugang Pranila si Kuan, Richmond. Isa, Kuan, kabuk na yung Pranila do, kabuk na yung Pranila. Kaya palitan po na ko na siya isa. O, ay sa pag si Bangagdan ha. Dagang kaing salamat, ma'am. Ya, Pranila, unya na ako'y kanya ka ng belt. Di ay belt. Tulo ka buok nga Kuan, tulo ka buok nga Pranila. Thank you kayo, ma'am. Sa imong gipadala nga Pranila. Ano siya o kay kanaang humok siya ba? Humukon. Yan, nilo siya nga Pranila kay naay ko ano na idol. Siya idol na kuan Pranila. Salamat kayo aning ma'am. Tulo ka buk siya nga Pranila, ma'am. Ya, nindot siya kay na ay belt niya. Humukon pagid nga panapton. Oh, na siya belt. So, tulo ka buk ni siya nga Pranila. Kanina pa sa ato ning ablihan. Ang nadaghan mo Pranila, bibi. Ala. Apay daghan, wow, pajama. Daghan na kayo kuan si Richmond. Pajama isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Isa gyud siya ka dosina. Unom ka buok to nga siya sa dosina. Unom ka buok nga pajama, ma'am, dayon. Ito dayon kalo medyas. So, di ang medyas ni siya. Kinipod gloves. Tagtanawon. Kuan kaparisan nga gloves, isa, duha, tulo. Tulo ka box siya ka gloves. Tulo ka pares siya nga gloves. Thank you kayo, ma'am. Di apoy kalo, tulo ka kalo. Tulo siya ka kalo. Ginipod ang medyas. Lagyan na imong kuan video, gamit video. Isa, duha, tulo pod ka buok nga medyas, ma'am. Tulo ka gloves, tulo pod ka kalo, o tulo ka medyas. Daghan na kayo imong kuan, bibi. Ay, ako yung media. Gamit. Hindi apod sinina. Kuan ni siya ka na ang jacket. Isa, duha, tulo, upat ka buok siya, ma'am. Hindi apod sinina. Ang jacket tiga pa ni siya. Puro apila ni siya. Pat na. Upat, lima, unom kabuok. Unom kabuok ni siya kaning jacket na ibukton. Then kini po siya isa, duha, tulo. Hindi apag yun. Pranila. Oh, thank you kayo, ma'am. Sa imong di atag sa imong gipadala para kay Baby Richmond. Isa, duha, hala kawaw, unom kabuk yang Pranila, unom kabuk. Di ma'am, tulo ka Pranila dan hisulod dayon. To apoy duha ka Pranila nga nakasulod sa silupin. Kini po dahil siya. Ani isa, duha, tulo. Yang sanina isa, duha,
tulo. Nya kining jacket isa, duha, tulo, upat, lima, unom ka buok siya. Unom ka buok siya, ma'am. Nya kani pong pajama, kuan ka buok ni siya, unom ka buok isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Nakalo po dayon, tulo ka kalo. Then kini siya, tulo ni siya ka medyas. Ug tulo po ni siya ka gloves. Dayon di apoy pranila danhi, napoy pranila apoy balik sa silupin. Tulo po ni siya ka buok, ma'am. Tulo ni siya ka buok. Ako na ibalik sa silupin pagsulod. Igop-igop man ka diya, do. Anya na pag matado kay wa pa mamado. Balik sa nako ni siya sa silupin. Napod ni sa idol. Asa ito silupin na ni isa, boy? Ay. Si Iboy nag-uli kay walay klase niyo, boy? Wala. Kanan? Kuan, patra. Asa ka ng elementary ra? Patra, may klase. Dapat lang walay klase. Ato lang nabalik ni sa silupin. Pranila ni siya. Then kini ni Jazz. Kalo. Daghan kayong salamat ani ma'am sa imong gipadala para kay Baby Richmond. Kasi na ibutang na sa carton ni ato. Ablihan. Kanya ana pa dani sa carton. Ito na siya ablihan, guys. Sama na Daghan kayong salamat, ma'am. Diaper. Daghan kayong salamat. Diaper. Pang newborn. Diapod. Daghan kayong salamat, ma'am. Danhi. Dagko nga kuan o pampers. Duha ka box nga pampers. Okay. Di apoy cotton. Baby powder anti-rust. Ala, thank you kaayo. Na siya o baby powder anti-rust. Ala, thank you so much, ma'am. Daghang kayong salamat ani, ma'am. Ay, kuha na sari. Di apoy cotton buds. Thank you kayo, ma'am. Yeah. Di apay baby wipes. Sensitive paraben free. Agoy lagi. Agoy. Bugosa. O duha siya ka kuan na ay isa o tulo man siya ka buok. Dai na ay gamay. Ito aglihan, guys. Siya gugusa rin ito. Balik na ito tulog. Siya. Wipes.
Wala siya kabuk na siya kuan. Ya duha ka kuan nga dagko dili apoy gamay. Salamat kaayo. Di apoy mansanilya. Hala, thank you kayo ma'am. Di ay Cetaphil. Cetaphil BB lotion. Dayon BB moisturizing bath wash. O kani siya lotion. O kani siya para pang kuan yang magligo. Dadaghang kayong salamat ma'am Cetaphil o. Yan ni ay Drapolin. Drapolin. Daghan kaing salamat ma'am Benzalkonium chloride citramide Drapolin cream. Drapolin cream para daw ni siya sa kanang kuan iyang kuan para di magrasis. Adik di ba to magrasis? Daghang kayong salamat tani ma'am sa imong gipadala ma'am. Diya ma'am ang sulod sa katong kuan sa box sa karton. Diya Drapolin dayon. Diya po'y BB powder anti-rust. Diya po'y cotton buds. Diya ay Cetaphil nga moisturizing. Sa man pag-pronounce moisturizing bath and wash. Dayon diya po'y Cetaphil nga BB lotion. Nga diya po'y mansanilya. O diya po'y wipes. Ani siya ang sulod sa box. Dayon di apoy cotton ball. Yan ni apoy pampers duha ka box nga pampers. Daghang kayong salamat ma'am sa imuhang gipadala para sa akong apo. Daghang jud kayong salamat o kung pangayon sa Ginoo nga basko pirmi mong lawas o ban sa imong mga anak, sa imong pamilya. Ug daghan pang grasya nga moabot sa imuha. Ug daghan pang grasya nga moabot sa inyo. Daghan kayong salamat gud ma'am sa imuhang blessings nga gipang share sa gihatag sa ako Ug amping mo kanunay diha ma'am and God bless. Niya pa cotton buds. Thank you kaayo ma'am. Ato ning ito ni siya ipamutang gani guys ng mga gamit. Daghan jud kayong salamat ma'am sa inyong gipadala para sa kay Bibi Richmond. Tulog pa tulog pa. Gani na to pa. Tuyo ko man siya palit kay para butangan sa iyahang mga gamit ug dili magka sanian. Tao, imo tao. Ano? Ha? Wala naman. Ano, wag. Sayot sa. Ay, ha? Baka ba dito? Tuyo. Kami ka na.
Bukan si Rolik. Sino yung mananabang? Kagahapon na itong mananabang niya. Ay, sa balik. Ako sa ulit sa tabon. Agad to mo sa mintabon? Mabot ni ate? Ana si ate nyo ba? Ha? Lagi ko pasok kami sa akin na kami. Yan ang kuwate. Ay, yan ang kuwate. Ano guys, kaya para paggamit sa kuan sa gamit, dinagka wani-wani, dinagka ka suyang. Ha? Kaya gihatag may nila na to pa. Yakag. Ano siya, kanapa man na siya niya. Nadala ka sa charger ba? Nadala ka sa charger? Saan ka na, madam? Baligya? Baligya. May bagbaligya. Baligya. Baligya ni Indong. Para na sa bata. Indong. Yeah, ma'am, daghang kayong salamat ani ma'am sa imong ipadala para kay Richmond. Di na jud mi malit ani kay daghan kayo siya. Ato sa miniposon niya. Di ako yung mga bisita ani nga mga vlogger. Sa nag-isulod sa vlogger. diri na to ibutang ang mga gamit niya. Kay ikuha na ko ang kuan ani ang mga sulod kay para ang iyang mga gamit. Dagan na kayo. Amalan gipalit nimo na? Ha? Gihatag na karon pala. Oo, gipadala. Ito ako tong palit dahan to palit nimo na. Ha? Mo to pilit. Nasa to ako nakalit. Daghan na lagi yung gamit ani. Daghan jud kayong salamat. Ato sa nang ipamutang dinhi sa iyahang sudlanan sa iyahang sinina. Wala ra ba yang mama na karon wala yang mami. Wala yang mami. Tulog siya balik. Di sila diri atong pasigaan kay para makita ilang mga nawong. Nalala ko rin dito? Naka-online na sila. Ako hindi kayo makita ang susi. Hi guys! Di si mami guys. Burn out. Jadi ako si Doy Vlog. Burn out dito sa bukid. Di ako si Kuan Vlog. Bukid Vlog. Ha? Kaya ba kayo nakuha na ni mong WhatsApp? Ikaw ko ba sa imo ba na di ko marid maulay no? Nagpakita ba ka sa ako ng istoryahan mo to ni mo? Wa mo ka nagpakita. Ito gigit pa po dito ba na? Mga sa umo ko. Una ako yung charger Lindy. Type C. To. Pero sa kwarto mang. Pero sa kwarto mang. Kwarto mang. Mga to mo sa mintabon te. Karon basta mag-atumi. Na ano to mo? So dito ba ako sa ulan? Unsa nag-upload na ka pa? Wala pa. Nga mo ka nag-upload kasi kay nga ang adlaw. Wala may bitch. Saan mga na istorya naman to ni Modi? Istorya gihapon di ha? Unsa yung istorya? Padayon. Di ba? Igo si igo nga nga. Di ba? Iba asan to bawal mga kon ba nga dumi dili. Grabe mo gali pa tapos ako gali. Panira ah. Panirahan. Di ba kag-awat iba nga pila ka buk ang 4,000 ka pinang kumit? Inom ka Tapi na to ako. Mura ka bukuan mo. Basta na mungol mo. Buang ay. Perfect ka. Perfect mura ka bukuan. May pag ingo ng tiltilon yung bawal daw iutok. Pero balik ako sa butan. Man ay durante wala dito na sa kalibutan makalibutan. Sayang ba kayo di kag-upload pag Oy, malango na ni ka sa baser dato kay ngano Facebook baya. Okay, dagan ay Facebook to te. O naka Facebook baya dali na kay kalat. Ako to gitara mo dagan agi diga. Pila to ka share nga 2,000 share mo siguro to. Ha? Di share dito? 4,000 ay 5,000 na beto kami ng comment. Comments nga ha. Ano Na, may saksak. Dito mo isak Ay, may extension rin. English na ba sa kito? Mama na dito sa kusina siguro. Nagat? Ha? Dahil ka ba naman ang kulit ang dali? Ay, si Rolly. Yan siya makulik eh. Ang sabot mag-agi sa ito? Oo, siya kabalo mo naman tayo. Ay, Susunod daw ang dito.
Kisa to sa kirang nalabi na to. Dito ka rin ba? Ano lang ba to? Ha? Ano lang. Ina, siya ako kapila. Sabi. Sige na ko rin dito ba? Sige na ko na Nagpernal tayo dito sa inyo, Day? Kasi wait ko din ako sa wifi. Kasi na ko wifi dito ko sa ko na wifi. Ay, kung ano to lang, generator lang maripil gamit kay. Ha? Generator lang maripil gamit. Ah, kaya sa Dito dito. Susiyan na dito deh. generator lang maripil gamit. Kabalo din sa kung kuwan, kung nagpulpul ano nga, nagkatakan mas lang ito nga. Sino tawag na, generator? Kabalo ba? Generator lang gamit. Ina lang nasa kami pabukayan sa mo kada sa kanang dinaan sa kapila ka nay. Tutulong ko na nay. Bayad ako sa kuryente. Ako bayad nang subuko ko. Dala lang sa pinaw kuno karon yung Ating sama. bayan, Day, karon Lunes. Katong kuan pag ito niya wala. Nagyong kuno nga nakakaron. Amo dito siya nagtugmong ganihan. Kung ikaw po dili dai. Boy, dali na mo dito, dali na tay. Mag-snack sila, guys. Oy, dali na mo. Ha? Haba magkay ka. Dali na lang. Para snack mo kay libre ni kuan, libre ni kanang iba og nilang lang kay sweldo ko na sila. Gilibre nila si Anggeng. La. Nakasweldo naman sila. Pagluto na tayo nasweldo. Kaya magsulog sa Anggeng, ang kuan, ang pangit ang sweldo. Pagluto na nasweldo. Kamu ang muro na sa likuan ng utok. Sige sabay lang. Ay pangalan nga mga parang sa basing niya ma. Ang sugod na ganito. At ito ko pag ilang ito. Ano to? Kasaran, kasaran. Yan ang kaon niya sa sawag. Tira na. Mabaho lang yan. Wala na na sila dito sa mga tao sa kwan. Signal. Wala na sila dito sa signal. Sige na. Signal. Tira na. Ito mo ka, mahat na ka. Biyan na ako pinakalit ah. Ano pinay signal na Ano man? Hindi ka pwede kayo. Sa simba yun. Agwan sa sakot. Apangita sakot. Ito ali ko daw. Ako to sakot na po day. Nabako pa ito okay. Hindi magabasa ng signal na kwarta. Ngayon ba ang usahay nga agwan sa sakot. Wala Ito lang oh. Pwede ito ba? Akabuang dali sa baba malapit daw. Dili may gawaan sa kudo. Dala oh. Hala libe, dili mo gawaan. Sa ano binaw? Saka. Kampong ya, kampong ba? Ahali ka panganak lang. Ito daw ka. Tapos sa ka rin gawas sa katawan. Ang dala niya kaya may ginaon-naon. Uy, ang tuto sa kwan ba? Hindi na. Hindi ko kuya ako bari na. Iba na yung request ako na yan. Magpapagong taon kaya libre ang itong taon. Tuto sa ubili na. Ano man dili lang? Kung dito ka sa Hinguog, dito ka sa kanang sitihin sa Hinguog, gasto ka 1,000. Basta ka ba today? Ano naman tayo? Kaya para rin signal. Ang schedule sa Medina kay uma sa kwan, uma sa Ako mang bawas dito sa kwarto dali. buwan ka ng gas. Buwan pag schedule sa Medina, karon sa kwan. Sa ay first ay kaduhang kwan, kaduhang pulis. Dala sa baba sa ana. Bulan. Baka ako sa wala ko na ko sa hospital na.
Ang puro pa mag-atos, bigyan mo schedule di sa kon. Middle class. Hindi mo ka sa ubah ka pa na to drive ko sa hospital. Si kami? Nagdala ka lang sa kuwan. Pinapal, kung pinang bago gumaling sa likas. Man gan sa Di man kaya pag humala na madalikas, pamanaas sa 4. Obi sa 4 ka na tapos. Ya, iskidulan pa rin kasi natal na. Record na sa class. Yung kiraan pa mga na. Ha? Yung kiraan pa mga muna na tuwas adlaw. Kaya daw, pag masartan yung edad, daw. Baka pa muna, hindi pa naman pero baka pa. Ay lang bata ka pila, 30 ka pila man. Sunod rin ka. Oo, na ka pila milan. Sunod ka pa. Ay, hindi rin kami. Okay na na. Hindi na kape ni mo. Baka pa lagi. Ahak sa kana anak Pilipino. Hindi ako ah. Ito na yung din. Makapaya pa rin ka. Oo, mga kami hindi lagi ito. Lahat lang ito lagi ako ngayon. Okay. Sa karang ulan na. Baon nga ko na sa sinina. Ha? Bang dalam sila. Pag kumain mo hilot, hilot pag kabaw. Papa lang ba bago ba dulu papa? Papa? Oh. Ano niya? Patagbo naman niya kay Hindi mo kami ni apal na sa lauya lagi kay luto na. Teka, patabo ko man mo sila. Apal palit na sa lauya kay luto na ta. Ano yung magampat? Ha? Gampat Wala na. ka nag-class mo. Dito na po sa kapuan ko. Apa na dudoy wag niya? Nag-iyon siya ka. Pagtugbo na magbalik na dito kaya so unya pa mo gabi ang kwan na gabi na. Ay babado. Okay, lauya si lauya. Anak ako. Hindi pa ko nagsasabaw. Say mo. Ako sige na ta ospata. Tuwa sige na ayo. Asas pa tangero bahay na sa kato ba. Siya po anak siya katapusan mo. Ano na siya? Ay, 500 if kay. Pliti lang. Abe na mo padulong kay 500. Dito naman dito padulong nila ni. Patay sa mga yan. 500 bagi pagkiti. Sa doon ko lang ba siya nag 500 pliti. Bulan day. Una na niya. Hapon na. Adi mo nagduwa, di mo nagduwa. Agdula siya kanang agpusta siya sabay siya. Pagbagal siya. Sabay siya. Kana nagpit ba? Ala ka tayo ni primero. Ano siya ka? Kada primero kada namatay ni kan ba siya. Ana mo siya ka. Kabalo ka agdula pet. Dapat din sila sa una ko tuloy. Ana ni siya ka. Ipabalik mo sa 20 sa bayan. Gusto kay musta? Pero di siya kabrubahin. Musta po. Nakong libungan lagi ko dito. Ay yapon siya. Uy, nanay. Libungan Kaya siya. kana mo siya pa ni Bayaran na. bayad sa bangkay. Ay, di kayo lagi na. Ano niya? Ah, kay kabig. Bangka na. Kahit yapon. Atat. Kay bante lagi kay pangay kay pamilya lagi ko na tugtog niya. Ile abi lagi. Agad to dito. Kanina nag-HIV. Nakadili man ana na siya. Ah, palit na dito lauya. Lauya na dito. Iwan sa hindi ko hindi na kayo. Unong ka laboratory gidlen. Dikas mo niyo nga. Ihi. Mana man ako dugo. HIV. Mana ako dugo, mana ako. Ang sa may dilo ko pa ako sa ospital ko. Tapat na ako ng parang. Naman ko Lawas matungi. May kwarto rin. Unong ka request ang laboratory. Ang sa center ko patrang. Naari ko na dahil sa kurinti ko hindi ako. Ikumpleto ni mo na dito sa sa mo kana kumpleto ni mo to siya napunta na ng mga release nila. Level 5 sim ba ko. Kaya ka lang to sa City Health kaya ang imong mabayaran kay 1,050. Ako yung ultrasound. Bukas na to siya. Duwas mo. Bakit si? Ako lang is ID na to 1,005. Duwas. Bakit siya ko bakit ka? Di ka na ID ultrasound 1,050. Yan, di gusto ba? Ang imong mabayaran unya kay kuan man katong ako kay kuan man lang nagtukuwang sa ako duha ka libo daw. Isa nga ultrasound na yun. Kamay-kamay na lang ako mabayaran dito. Hindi, ako ginako ng bak. Kaya kuan mo ganina dito sa dito sa Nagtan-aw na. Gusto ba ka mo dito sa single? maganda ka sa center karon maka gamay-gamay kasi mo bayro ron kay magsukan to sa himuog na andam ka sa 1,050. Ganahan na ba? Okay na kay. Okay na. Ikaw na ang palabuto ng kwan. Sa akin kwarta ko kani.
Para mag-blue na siya. Ara na bang di? Yan sa kano kami may bayad ya. Ara na di? Pwede na rin, wala na lagi. Pwede na sa parihan na sa ako mugay kayo. Game. Ako ako Linda. Dugay kayo. Kami na sa game. Oo, dugay gani. Dugay ka tulad. Ako man naman yung katakan sa sakto mga kuan para man sa sa game. Kaya Katakan na tong iskipan sa mga. apply na ba? Oh, ginahan ko Pangin mo rin sa kuan. Kato ang retwist nga hospital ito mo ko na tong babies. Gidala na ko sa center sa Gmail. Ubo man to ka laboratory. Ang ila sa center kay upat ra ang laboratory ang naa. Napay ako duha ka laboratory daluhan ko sa inyo. Okay, wala din sa daluhan. Pinahimo. Ini ko lang sing kanang paan sa dugo para may bawaan imong kuan. May bawaan imong sila nang kanang imong sugar. Napay duha lagi ka laboratory ako lang. Nakilala na ba ato ta hingo og kadlawon pag alas 5 ko ba kaligto alas 4 ikan na. Pero wala kita yan sugar wala yan. Wala wala ila para sa sugar ila sa hingo. Kabro ko sa lagi sa pudding. Oo, ganyan dati. Pabulong pa rin. Asa mo na ko rin po. Ano di kanila dito sa kuan City Health sa hingo. Magburo. 1,050 lagi mo mabayaran kung katutanan. Pare sa'yo ba? Nag-blue niya. Ay, gaso ka og trabaho. Oo, apil HIV, pero kung gusto ka nga magkamay-gamay, ay mo bayaran. Ano? Nagpriham nila no? Ha? Priham nila. Ito lang ta. Ito lang ta. Ito lang ta. Dalawang talim Namawi na siya didi guys. Kay gibiyaan na siya isa ka adlaw siyang mama. Unsa man kuwangan pa ka? Ha? Nakuwangan pa ka? He. He, nakuwangan pa day ka di ay. Ay shush. Ay shush, nakuwangan pa giday kuno siya. Ay shush, nakuwangan pa day siya. Ay shush kana didi sa. Didi pa ka? Tulog na dana, tulog na. Tabunin na imong dunggan no. Oh, diha, tabunan ng dalunggan. Tulog na, tulog. Tulog nga pa sa didi o. Oy, agpanguhit pa. Ang kamot, agpanguhit pa. O siya, kuwangan pa ka? Kuwangan pa ka? Ha? Ay, shush. Ay, shush, nagkuwangan pa di ay. Ay, shush. Bukan na po si Manoy sa sabaw. Nagsabaw mi sa miswa. Ay, kaning miswa pagatas. Nya, di atay sabaw. Di apod tayo ginamos. Naapod tayo sardinas. Nang sudan kaganiha sa kamahaw paniud to. Yan, ginamos. Magwa ta ginamos, guys. Yamaw na itong ginamos, guys. Yung abrihan. Ang sudan kaganiha sa paniud to. Ginamos. Tawagan na rin to sa ate. Si Raymond wala pa nakauli kaya nagkargada man to sila. Wala pa siya nakauli. Wala pa siguro na. Mo na siguro niyo. Wala pa siguro na puno ang truck na ilang ikuanan. Di kargahan. Dali na mo re! Seren! Hala tulog, ikaw dana panihapon mama ha, para na ay mo didiho na. Ha? Dana ra ikaw, dili ikaw ilak-ilak dana ka panihapon sa si mama ha. Ha? Para na ay mo didiho na. Para magdidi ka ha. Richmond. Richmond, si ante magbantay nimo ha. Ha? Si ante ato ipabantay nimo ha. Ay, shush. Sugot day nga si ante ang magbantay. Si ante ang magbantay nimo karon. Ha?
Nagbirigod na ba na siya ganiha nga gibilin? Gibiyan siya mama. Masyan pilak ma. Nga wala. Ako ba sila ng mata? Ay, si Uncle Bintoy day ang magbantay. Dili day. Dili day. Sige na, lakaw na. Lakaw na dayon. Balas ko kaunaw ganina. Lakaw na kay nagkaon naman din na si Manoy di ay. Ako bantay ni mo Bibi Richmond ha. Dili mo cry ang bibi ha. Ay, ba nagharukin oy. Bye-bye. Dali na kay si Manoy magbantay na na. Baboy. Baboy. Let's ask our Lord and understanding which you are about pleasing from the down people and honor in your church. Bago din ka ng Christmas? Bago ka ng Christmas? Maniapon ta guys. Dahil din ako. Tara na. Isang minute eh. Ma, ko po Christmas ma. Ano na lang itong ay, di na magsipag guys. Saka pa naman. Kami ng plato, ang tinig ito sa bawah. Ay, dagalis-alis mo sa baba ako. Anong gatasan sa ga? Ay, dagalis-alis mo. Wala, sabaw na lagi na. Nandun na. Kaon ka guys. Hilutag sabaw. Huwag ang tagadakop sa kuan. Manok. Si Raymond, wala pa si Raymond nakauwi. Nagkargada sila. Lugay sila pulo na. Minsan na, bilang mga nagawin na balik ka. Nagbubong. Ako na sila nagkargada eh. Nagbubong, siguro ang bahay. Nagbubong ang bahay. Ako wala rin ito. Kaya ni si Bintoy kung may magluto kay kaon siya daan. Alagi man si Bintoy na pas mo siya magluto. Ngayon, lola, ito ba rin ito? Wala. Oh, Lolo. na. Wala pa din sila nagtubong. Ay, dito na ba? Ako, sipan na. Sinama siya at ulit sa sarado. Ulit siya. Oo, kumikindo. Ano naman lagi siya dito. Hindi ko siya. Si Mama Gigi dito sa bilik. Ano ba? Yan, dito na. Sabi siya na ulit. Wala din dito sa Mandula. Wala naman kita. Sabi ko lang mga message kami. Si, na, si Kapag Medo na isuon ni Lolo. Iya, so. Ay, asawa. Si Nande. Ngayon, yung siya, ang kulitat, ang ganito. Bakit kayo lang din nabuntay? Kaya? Ang nakuha na ba? Ano yung gayos nito? Sirado mo ba yun? Ito na ba yung mga
Hindi na kayo sa naog. Pagbalaan pa ha. Pagbalaan na po sila ka. Sintang yang akan dari Bapak Pujo. Bago ba na birthday? Bapak nak beli? Gagawin sa mga ito sa hospital. Ini dulu. Yang itu sendiri. So, hindi pa sa ito. Bapak nak beli? Garaan dito yung nagkakuan siya. Ya, itu nila ang tulitan. Kung tilang tulukay lang. Yung tulitan. Yung kapang. Kaya na siya. Ay, Papa Edo nga. Tungkol na siya. Lumakon na nga kami na niya. Hindi na mawali. Isura na. Ito. Ibu? Isura na siya. Unang sa ulit ako pa na. Ano naman? Ano rin ba talang ko? Isura na siya. Papa Edo. Ano rin Papa Edo. Nalito sila ni. Kuwan na ang tulukoy. Ito yung bubali. Kanulog. Kanulog. Isa ko ito sa gantay. Wala din yung namus ko, may para tukol. Ha? Sila? Sila suka. Yung klase mo kung awan nila? Kumusta man itong klase ko? Siya yung mga napasa mo? Ako lang yung teacher. Ang hindi na siya nagaw kasi siya man ang hidya. May kontak. Silang to niya na sa hindi. Di na sa doon naman niya kayo. Di na sa doon naman niya. Doon ba? Di na pala makura. Hindi ko niligatin mo. Dapat yung manok upang dapat sa manok upang kainaw ka. Ha? Sa gabi lang ito ihaw. Hindi sa bata pa gabi. Punta na ito sa kayas tayo. Wala ito na kayas ito sa kapag sa bukid. Manok. Tapos kami sa bata lang. Kaya hindi mo. Pagatas yan iba may para kuha ng buka na ito kapayas. Yakur. Ano kung dito na ito kapayas. Kaya para mga panihapon guys. Ito may iusa ang sabaw na para sinunod niya. Kuha ni Reo, dami kuha ibaho kang iro Reo. Naman. Kaabot na sila guys. Gikan ni sila nag-adto dito sa Namatyan ila ni Mama Inday. Karang, sila ni ko anak? Sila rin mo? Nga naman.